Maayong udto kanyang tanan, mga idol. No, labi na sa akong mga followers, viewers, mga bagong followers. Salamat kasi inyong pagsuporta na. Labi na sa mga OFW. Daghang salamat sa inyong suporta. Kabalo kog unsa ka kapoy ang inyong trabaho ya. Ampo lang ta sa Ginoo pirmi kay dili ta pasagdan. God bless ka natong tanan. So mga idol, mao ni ang istorya sa akong kinabuhi. No, akong kinabuhi na pariwara. Nalimot ko sa akong pamilya. Nalimtan ako ang Ginoo. So niabot ang point nga gidakop ko na priso ko. No? Dito na ako na-realize adlaw gabi oras nangutan na ako sa akong kagalingon. Nganong niabot ko dinhi? No? Nganong niabot ko aning punto nga na priso? So dihang gipangutanan akong Ginoo. Ginoo, mao na ba ni ang butang nga akong pagapangayuan ug pasaylo dira kanimo? Unta imo pang dawato ng akong bag-ong kinabuhi nga mangayo o kinasingkasing nga imo kong pasayloon. Bag-uhon ako akong kagalingon. Higugmaon ako akong pamilya. Lord, kung tagaan pa ko nimo second chance, ako ka na akong pasalamat. Suno, gidungog akong pagampo o gitagaan kong second chance nga makalaya, mga idol. Nakalaya ko. So dihang padulong na ako mulaya, nabutang sa kong naw asa ka ko una magsugod. Pero wala akong nagpagkawala sa paglaom kay kabalo ko kauban nako ang Ginoo. Kay tungod na ngayo o pasaylo kinasingkasing. Yan ako. Lord, ayaw ko pasagdi. Uban ni ko sa akong mga pangandoy nga wala natuman. I-promise na ko, Lord, nga magbag-o ko sa akong tibuok kinabuhi nga nadili na magbuhat og sayop o sala. Lord, ayaw ko pasagdi kay kabalo ko ako ray isa. Sumao to no, pagkakita na ko sa akong pamilya, sa akong anak, mitulo akong luha. Mauni akong nabiyaan sa sulod sa pila ka tuig nga akong napasagdan kay tungod na dala ko sa mga tentasyon. Sumao to mga idol, ako yung nahuna og maayo ug nangayog pasaylo sa akong mga anak. Pasaylo ako ninyo sa akong nabuhat. Dili ko perpekto nga pagkamahan, pero pasalamat ko kay akong mga anak nakasabot sa akong kahimtang. Nangayo og pasaylo sa mga tao nga akong natagaan sa laban sa ulo, sakit sa ulo, sa mga sala nga akong nabuhat kanila. Bisan dili man ko ninyo pasayloon, okay ra nako. At least nga gidawat ang akong pagpangayog pasaylo sa Ginoo kinasingkasing. Sunod dili pa man ulahi ang tanan para magbag-o. Sumao to nga nag-recovery ko sa kagalingon kay naa may mga panahon nga musulod sa una nga pwede na nako tapuson akong kagalingon kay nangayo na ko pasaylo sa Ginoo, pero sayop di ay sayop nga kutloon na tatong kinabuhi. Maghula ta og kanus abawion sa Ginoo atong kinabuhi, mga idol. Magbag-o na lang ta, magbuhat ag maayo nga ikalipay sa uban, ilabi na sa imong pamilya, sa mga tao nga imong gitagaan ug sala, gitagaan imong problema nga ilang makita nga nagbago ka, nga sincere ka sa imong pagbago kinasingkasing. Sumao to mga idol, sakit man, pait man ang naitabo sa akong kinabuhi, nagpasalamat ko kay gidawat ko sa Ginoo. God bless kanyang tanan. I-share niya basin naapoy sama na pariya ko na og kahimtang mo. Mga idol, magbago ta. Kaya ning kalibutan na lumalabay ra ta. Di na to matag na bawion sa Ginoo atong kinabuhi. Maglisod na ta ug pangayog pasaylo sa Ginoo.
kay gitagaan tagsikan chance ang galbutana samtang buhi pa wala tuwata. So no, salamat kanyong tanan. God bless.